Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Pawaon ko niya. Ay, ilaglag ko niya. Ilaglag nimo siya sa onsa. Siya alabing dako nga drug lord inday. Onsa? Ay, tama. Doon. Ato na niya. Maunay pangu sa sindikato inday. Si Silbong. Mao ba no'y humba? Uy, Saba. Saba. Makalaom ka no'y humba. Muna nakadato niya mayo day. Ibaw kag ug asang bagsakan na niya. Ha? Ibaw ka? Ibaw ka day. Kung asang bagsakan na. Asa man no'y? Dito sa iyang beach resort. Ha? Nakadto naman ka dito, di ba? Okay, sige. Okay, sige. Anak ko, nakadto na ka dito, no? Oh. Kana si Sir Bong. Psst. Igo na no'y, husto na ana. Ako na may, aron may baw ka ba? No'y humba. Kwarta na kung boss, kwarta na galapog, gabaha. Pero, sulas bangko. Kaya may bawaan nga dagan kwarta ba? Asa man na yung mga kwarta no'y? Ulos. Kaya ko na gisod o mga dagkong bolt ang iyang mga kwarta, hindi. Og asa man yung mga vault no'y? Palubong. Gipang lubong? Asa man? Nakilid mansyon. Bisan dito sa Mountain Resort, nahigilubong dito nga napo, gabolt. Ha? Punos kwarta. Nga dagkong bolt. Mao ba? No, tanan niya resort. Yang gilubngan og mga bolt inday. Dias Mountain Resort. Baw ka sa ilubong ka baw ka. Asa man no'y? Tupad sa garayan. Na diha. Ang sword, pila ka milyon, grabe. Pila man sa do'y? Tag 50 million kada bolt. Di malita. Ha? Dili malita. Bolt. Mao ba? Sige no'y tagay pa oh. Diya pa oh. Tiwasari. Last na lang ni nga shot. Buwan ako sa galungdig na. Murag katubo ni man ka no'y. Tugod. Wapagit uyab mo tugod yan. Di mo tugod. Tugod kay gusto kong musodong ni mo. Ha? Sige. Tanaw lang ako ni humba. Hindi. Ikaw ra ba ang type na ako? Ay, kanindot na na-invite na. Lipaya ko, hinday. Pagkadugay ng gipangita o babae ning akong pagkalalaki, hinday. Ikaw raman di ay. Ikaw raman. Ni humba. Ikaw.
Nakatog na kitsi. Muli ko masipyat ang akong diskarte ng gibuhat, Ronda. Siya ang driver ni Bong. O klaro kyod. Nga nagsunod nis kinabuhi ni Sir Bong. Grabiha. Mauding easy lang kayo niya ang kwarta. Easy lang kayo niya nga manghatag og brand new nga sakinan. Yano ra kayo niya mamalit og mga mahalong butang. Pag ingon niya nga palitan ko kotse, naada yun. Unya, daghan pa kayo siya property. Nagkadaay ang klase sa sakinan. Maudi ay. Maudi ay. Nahubog si nanay sa kadagang kwarta ni Sir Bong. Mayong pagkatubli humba sa backseat. Oh. Uy! Tao! Oops! Tao nga nagkapulingit. Uy, ilis nga sinina. O ka, tagas kayong iyang buhok. Bulingit pa kayo daw. Nabuang na tingali. Igo lang nilingi. Ugwagin mo lakaw ay. Sirbatuhan ako, Bi. Tintad nga bildo ning akong kotse. Igo lang nilili ang taong bulingit. Ug, ihinay nga ni Padaplin. Ug na, may gikuot sa bulsa. Uy, botelya sa bino. Padung di mo inom. Hapit na hinuon ako mabangkaida. Hapit kit kumaamong. O, saan ko ito? Unsa naman, ha? Ay, sos, nawa. Wag yun din yung mamaotaon. Nga no, o sige, iwa na rin. Hangtod karot, sige pagyapon ko pangitang bayalan. Oh, nakita na sad. Asa naman, asa naman sad? Wala sa buli, oy. Ayun. Sige Asa naman sa sad? lakaw-lakaw, asa taon magabian, ador sa taon matug. Na, na. Hingpitag yun nagusbat ang buhay ni Alan, no? Portig gus bata taon. Mo na resulta sa tao nga, mo na gingon, one woman man. Unsa to, pagkasultiha, ha, bayot? One woman man. Buti pasabot niya na lalaki nga usara di babae kinabuhi. Doy. Mao na resulta. Basta lalaki ka nga nga usara kinabuhi, naburiw ang utok. Kung biyaan sa babae, di ba? Bitaw, sakto yun ka. Ikaw, saman. Usara ba mo? Wow. Liso na kayo. Maogin na butong, ha? Maogin na. Pero ang uban, ilabi na og mga minyo. Kung biyaan sa asawa, oy, mudagkot og kandila. Forbida sa Ting lipaya na kay, makapagita maglain. Mao ba? Forbida, no? Mo na ako na bawaan ba? Ha? Nga makita na lang ingon anang sitwasyon na kanang kahimtang karon ni Alan. Simba ko lang. Ato na makita nga gitabunan na naglangkay. Makita na tong patayng langwas ni Alan. Sindoy! Pako sa kanya sindoy, forbida. Di man nila ko isulti. Mark my word. Mao na may tabo. Kung magsigig ingon ana sa Alan. Wala laing sangputa na lang yan gibuhat karon. Mamatay jud na. Marag may punto sa kana sindoy da. Nga kang mga laki, no? May laing babae, kinahanglan gyud na. Oo. Dili tingo lumawad ano paglaom kung may laing babae, kung biyaan o babae, di ba? Yes, sakto. Ano, dyan na. Mao na problema sa usa ka lalaki nga ihurot ba ang tanang gugma ba? Nga adtor kay punting sa usa ka babae, ihurot nimo? Awa na. Yayay ka. Mas may ginang doon na kay reserva. Mao ni kay ikaw, permi ko kang doon ay reserven. Oo, nakakuhan mo ko ng Ariel. Doon na reserva. Hariki. Ay, Dapat lang. Oy, kuan ba? Ako sa itong pagkitaon na kumigo, suot ko ito na kong higala.
May panagway pag yun. Gwapo niya. Desperado lang biyang babae. Probida. Sus, butong. Ikaw, ibaw ko, di ka makonsumisyon o biyaan ka. Ikaw, di ka makonsumisyon. Alam mo ba kung sumisyon ako? Gaya na ko katumbag. Bisag 20 ka pagkababae, mawaan ako. Di ko mag-uol. Nga di man ka mag-uol? Nga mag-uol ba ko kay babae bisag usa? Bayo. Oh, di na ko ikipitaw sa nukos bayalan. Ala. Sige, pagita. Arin ako. Okay. Ay, paita rin nga itong kinitao ba nga ito pagita? Ang pagkalisod, pagkitao ang tao kung ay, sabay pag mangita kagdagom kay sa tao. Asa ka makita ni mo, no? Na? Ay, ginoo ko. Mga resulta sa tao, desperado. Ay, asa mo tao nakapita sa bayalan. Yun ang gusto. Kaya na kong kahunahon na, eh. Siguro kung tuwa siya ito. Gamito na kong motor sinday. Anilan ko ibiling motor. Maglakaw lang ko dito. Aron di ko matikta. Baktas ng paingos babaw. Ang dali ko. Ano ko kita syuna? Siling gawas. Dali lang ko. Gusto mong bahay lang ko. Naminom lang ko. Gatanlas. Ikaw, Binong. Ikaw na lang katimbang na ko sa akong mga kagulanan. Uy, daan pagyog ko. Naagid siya. Siya na. Probida. Ito may utok ginis bayalan na. Pwede kayo siya maklaro. Balik siya tiyang ka ako. Huwag mo igiin. Apil-apil. Gisalip na taon siyang lawas. Huwag daw. Wang ano eh. Tul-tul sa kasi, no? Wala naman ako katol-tol. Sabi ko eh. No. Inom sa. Inom sa. Hindi na kayo burag minom lang. Ha? Ay, Di ka mo inom? ay giulmam taon ko dong. Ay, nagtakong paim na taon. Sa ulma mo, sa ulma. Tugbang sa ulcer, ba na ulmam. Adlog di ka matay ba? O ikaw na ikamatay. Di ka mailano pa ako katilawag lagi taon doon sa mga ilang taon. Unya ako mamatay ko, dagkot ka kandilan ako. Abida, kinang burog pusti ka nagko. Mao na nagkutan ako. Lama taon. Uli na yun, muling itigay ko. Pinatag-asa ng buhok ni mo eh. Kasi lang ko, ako ni kalipay ron. Malipay ka, ang mga tao, malikay ni mo. Mulikay sila na ako. Nga no, magluib sila na ako sama sa paglikay gibuhat suna. O, bay alam. Pida. Ako ba'y, sutihan siya ka. Hinampak mong inasuna ka. O, Gisakit magiging ng kinahang dako. Pero buwang nga ba'y, siya lang gihapon ang aking mahal. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!